reflection, mubo ra kayo ni. Nagpasalamat po ko sa Ginoo kay for how many 1 year kapin karon pa ko nakabalik nakabalik sa office of prayer. Once again, our gospel reflection is mahitungod kini sa kinabuhi ni Joseph, ang father ni Jesus Christ. Ang pagdawat nagipakita ni Jose o Joseph usa ka aksyon nga nagpakita sa iyang dakong pagtuo sa Dios. Mituo si Joseph sa mga pulong nga gisulti kaniya, pinaagi sa anghel ug misunod sumala sa gusto sa Dios kaniya. Si Joseph kinsa walay panan-awon kaniadto, nagsalig lamang sa Dios sa umaabot. Ang mensahe niini nga ebanghelyo mahitungod kini sa pagtuo ni Joseph. Ang pagtuo niya mao ang pagsalig sa mga plano sa Dios nga padulong alang sa atong kaayuhan ug kadaugan. Ang mga buhat sa Dios lagmit makapalibog kanato ug sa mga panahon nga mapakyas kita. Tungod kay kini labaw pa sa atong kaugalingon pagsabot. Apan sama sa gipakita ni Joseph sa iyang pagsalig idumanan sa pagtuo, kinahanglan usab nga mosalig kita sa Dios panahon sa atong kalibog, mga problema o mga pagsubo sa atong kaugalingon. O bisan pa sa panahon sa kasuko. Kay sa katapusan, kita magantihan sa Dios. Amen.